Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Ramram, single. May kanhi kapuyo apan wa mi anak. Taga Balyangaw, Misamis Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit sa kanhin akong kaipon. Aron ninyong masabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ano wa man mo pagkasal ni Hinyang, pre? Papasad sa among plano, pre. Binoang. Pila na ganay mo katuig nga nag-ipon Hinyang, pre? Pila na katuig? Murag na po, nakatuig, pre. Da. Yaw mo na. Ya, wa pa mo pagkasal? Ano sa man? Wa mo planong mapagkasal, pre? Ado na, pre, pero magtigom sa amin para sa umabot na mong pamilya. Kada kong binoang ana eh. Sige. Hangtod ka na sa amang magtigom. Hangtod ka na sa amang magpagkasal. Human sa 20 katuig. Wano mo'y panuhod anang mubuhat mong bata na, pre. Sa mga, iwa mo sa amin magdaligod. O niya, pila may edad na ng Hinyang. Maglisod na niya magpanganak ka na, pre. Basta kay, mauya mo nasabutan nga mupalit o namig property. Investment ba, samaan ng napalit na mong yuta, sunod ana, bahay na sa nga mong ituko diha. O niya, di pa man mo magtiayon. Kinsa man ang pangang yuta aron na, pre, imungan o iyang Hinyang? Among duha. Ha? Inyong duha? Ako naning kamot nga magkapalit ana ba. Ya kay ako man dunay trabaho. Pero pagkangan nga nag-ipon mi sa Hinyang, among duha ang pangan sa kuan sa tituloan ng yuta agibutang. Unsa? Kinabtanon sa danim kumpari, uy. Ay, suslab. Hinubog ra gutong iya gud, bungar guto sa among inom. Baya, no? Mo na diha. Kinanong makag-inap sila. Ay, birthday manggod sa akong kinugos, lab. O, gimingaw na masagod ko sa akong kumpare. Tiaw mo lang magkita rami matag birthday sa akong kinugos. Kay, imbitahon manggig ko anak niya. Ay, tuod ba? Kining, lab, sa Pasko tuod ba? Palit itong akong kinugos og regalo. Ikaw, no? Kada tuig, yung kang way paltas paghatag anang iyang anak og pinaskuhan. Niya, matagtuig na ba? Ako imong sugo pagpapalit og regalo siyang anak. Okay, babae bang ka? Babae man ang akong kinugos. Dako na kinay mong kinugos, ha? Kaya ang pagbanabana naman ako gidakon sa sininang akong paliton. Oo, dako na eh. Nag-eskwela na gani. Para kita gani way anak ini. Oo, unya. Ako imong basulon. Ngayon mo mang kagustuhan. Nga di sa tabang anak. Kay mamunda pa man kata. Tuod ay, lab. Kining, mular ka lang ako sa abroad. Ano mo abroad man ka? Aron makatigom dahin ta. Para kuan, patukod na tugbay sa yuta ang atong napalit. Unsa? Dugay kay tang nakatigom ani nga akong sweldo eh. Sumangagod. Pila ka tuig na ko nagtinigom ani nga gipalit atong yuta. Unya kanu sa pametan ta makabayin eh. Kung anilang ko sa ato dinis Pinas manarbaho. Kay gusto gina ko nga mapagkasal na talab. Kung makatukod na tagbay, kay nindot kayo na eh. Kuman sa atong kasal, sa atong kagalingon tambay mo puyo. Okay, Sam. So, okay na ni mong mo-abroad ko? Ha? Love? Magbuwag mong Hinyang, pre? Ano siya? Ningon day ko nga magbuwag me. Mo abroad man ka. Ay, lagi. Pero ako mo ingon nga magbuwag me. Ay, adto raman na padung, pre. Basta couple nga magkalagyo, magkabuwag magina. Magkabuwag kay ako ato masagawas og Hinyang nga rin sa Pilipinas. Way ayaw ng planuhan ni mo, pre. Kita niya ka og mas gwapa pang Hinyang sa gawas. Dili, pre. Mahal kay na ko si Hinyang. Siya ang rason sa tanan akong pagpalingkamot. Maong dili ko siya may mong ilisan og lain, pre. Unyag si Hinyang ang makakita og lain din nga ipuli ni mo, pre. Usa?
Sobra ang pagsalig ko sa akong kanhing kaipon. Misalig ko sa among gugma. Dili mi moabot og napo katuig kung dili palig-on og pundasyon ng among gugma. Mao to nga milarga gid ko sa gawas para makatigom mi og atukuran dahil namo og bay ang among napalit nga yuta. Ug unya, di man kaadlaw nga wa na mag-online si Inyang. Asa man di ka siya? Di sab na ko makontak ang iya cellphone number. So, ako man ako siya sa pagkontak. Kay, magpadaan ako sa akong remittance niya sa Pinas. Ang among amiga nga si Tintin. Nag-online. Siya nga ako pangutanon. Asa na ako magkontak sa Inyang. I-message na ako siya. Hello, Ram. Gitawagan gyud ko nimo. Kay ni okay ka man sa akong message nimo kung pwede ba tikang tawagan. Oh, ngano di ay? Si Hinyang ba? Di naman ako makakontak niya eh. Ug wa sa mag-online. Og ikaw may nakita na ko nga nag-online karon, maong ikaw na lang ako gi-message. Nakita man ako sa post sa good nimo nga nagkuyog mo ni Hinyang last week. Oh, kay may gikumpisal siya nako. Gikumpisal? Bahin sa unsa man natin? Mahimo bag mahibaw ko? Kay ambot say problema ni babayhana eh. Nga lately ning ikaduha na kung tuig diri sa gawas, mura bag nausab man. Di man kay siya magtagad na ako, ug asa na ko. Sa unang tuig diri, sa bago pa ko diri ba? Diot-diot lang yun nga mutawag, mangutang naghain ko. Nakakaon na ba ko? Karon maglisod na gani og kontak. Niya, di na ko siya makontak kung may tuyo ko niya. May nahibawaan ka ba kung hain siya? O kung siya yung gikabisihan? Kuan, Ram. Daoy, but kon angay baka nga mahibaw ini. Kay bisag si Hinyang, maglisod siya sa pagsulti nimo. Ha? Kaya naman dahil, Tin. Naunsa ba na siya niyang? Ram, i-promise na ko nga okay ra ka bisag unsay mahibaw-an nimo ha. Lagi. Kaya naman di ay. Ni dayon mangyud sila og taban sa iyang uyab, Ram. Usay? Akong gitambagan bahin nimo. Apan ni dayon gyud ay sila og larga sa iyang uyab nga dihagad niya og kasal. Sa? Dili. Dili ka na mabuhat din yan ako. Dili. Unsa na? May naabtan ka pa pang Hinyang sa inyo, nining pagpauli ni Mugikan sa gawas? Ha, pre? Unsa na akong giingon nimo kani adto pa, ha? May pagpipatuo ko sa imong sultin ako, pre. May pagpipakaslan ko daan si Hinya sa upawa pag kumulan ka sa gawas. Nagbasol ko, pre. Pero, magbasol man ko. Kumana ang tanan. Dahil tabo na. Wala ko Hinyang nga naabtan ini ako pagpauli. Anya, unsa man, pre? Bawi mo si Hinyang sa iyang bana karon? Unsa man lang ko sa pagbawi. Nga kasal na magka sila. Kung may gusto ba kong bawion, ang yuta na lang nga among napundar. Gusto gid ta kong makikita sa kanina ko kaipon og sudyaan siya ngano nga salain siya magpakasal. Nga kami man ang nagsabot nga magpakasal inikuli na ako gikan sa gawas. Apan wala naman pud ko'y mahimo. Kay kasado naman sila. Ang ako lang ang among yuta nga napundar nga nakapangana mong duha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakapangana mong duha sa kanina kong kaipon ang yuta nga among napalit. Dili mi kasado. Pwede ko bang suluhon sa pag-angkon ang maong yuta?
Kay ako man ang nagtrabaho aron makapundar adto. Ikaduha, kung pwede man, pila masab kaha ang magasto sa pagproseso aron makuha nako ang yuta. Ug asa man ko pwede nga modangop. Ikatulong pangutana. Magkinahanglan bagay ko sa presensya sa kanhin akong kaipon sa pagprocess ini? O pwede ra nga ako lang? Unsa may mahitabo nining yuta akon dili siya matubang? Makabaligya ba ko ani nga ako ra? Ikaupat o katapusan. Dako ko kahiubos ni Hinyang nga kanhin ako kaipon nga kami man untay nagsabot apan salain man siya magpakasal. Pwede ba nako siyang ikiha nga nagluib nako bisan dili mi kasado? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ramram. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, punto medical, emotional, no, personal, o mga behavioral nga mga problema. Muna, ayaw na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or natay Facebook account, muni pinakasikat karon nga way nga mapadala ang inyong suwat. Kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sa inyong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Ramram. Si Ramram gipadani niya ang suwat sa kiniyang akong Suliran official writers page, no? Naani siya'y kapuyo sulod sa napu katuig, wa sila'y anak. Unya, ang iyahang kapuyo tago na to sa pangan nga si Henyang. Di sila kasado, naa sila yuta nga napalit para investment nilang duha. Kay, nganing kamot pud man ni silang magkapamilya. Unya, ang kaning yuta, nakapangan nilang duha sa deed of sale. Nilarga siya sa gawas kay nag-OFW man din is Ramram. After 2 years, iyang kapuyo, nausab so nakibaw siya nga naanay. Lain kay giingnan man to siya siyahang amiga og nagtaban og nagpakasal. Ang iyahang pangutana mao ni, no, unang pangutana, nakapangalan namong duha sa akong kanhing kaipon ang yuta nga among napalit, di mi kasado. Pwede ko bang ang kunon solo ang maong yuta? Kay ako man ang nagtrabaho aron makapundar ato. Okay. Legally speaking, kung imog yung tanawon, ang basihan manggod nato pag-determine o pagtanaw kung kinsa ang tag-iya sa yuta is ang pangan nga nakabutang sa titulo. Unsaon pagpa-title, ibase nato sa deed of sale. So, ang suwat manggod ni Ramram, why nakabutang kung na-transfer or narehistro na ba ni ang deed of sale, no? Now, kung wa pa narehistro ang deed of sale, pero marandako-dako na magbayra nagbuhis kung mauni, no? Or, kung nakatitle na, unya, ikaw gyud mismo ang nagpalit, akong unang suggestion nimo, imong kastoryahon ng imuhang kapikas, kanhing kapikas. And imo siyang inon nga, kibaw man ka nga ako'y nagastuan then, pirma na lang, og special power of attorney, nga ako na imuhang gi-authorize, nga ako na'y mamuo, ani, ako na'y mag-manage, ani, ako'y magbuot, ani, or, ibaligya na lang ninako. Kay total gabuwag naman ta, para magwa na tay hilap tanay. Otherwise, manggod, pwede manggod nga mo determine kasi mong co-ownership, ikihanin mo siya, mo assert ka nga imuhan ng property alone, pero kihanlan ka mo pakita og resibo or proof para mo pamatuod nga sa imo ra gyud tugikan ang kwarta pagpalit anang maong yutaa. Nganong importante man kay naminyo manggod ni Henyang. Unya, pag minyo niya kana nga wa na nabalhin solo sa ngan ni Ramram, pag kaminyo ni Henyang, ang kanang iyahang bahin 1/2 sa katong yuta nga gipalit ni Ramram, naigo manggod to nga nahimong conjugal property sa nilang managtiayon kay gidama na niya ang kanang iyahang parte ngadto sud sa iyang kaminyuon sa laing laki. So alkansi kayo si Ramram.
Now, ikaduhang pangutana, kung pwede man, pila sad kaha ako ang magasto pagproseso aron makuha na ko ang yuta, ug asa man ko pwede nga modangop. Okay. Muna importante kaayo ang akong pangutana ni Ramram, kung nabalhin ba or nabalhin na ba ang pangan nga sa titulo ngadto ninyong duha. Kay magdepende manggod na ang ato ang buhaton para makuha nimo ang yuta kung narehistro pag wala. Now, kung ang inyong gikuptan is ang deed of absolute sale pa lang, unya masabot nimo ni si Henyang, no, that pwede nimo sabuton tong inyong gipalitan ana nga usbon na lang niya ang deed of absolute sale, unya angan sa bagong deed of absolute sale imo na lang pangan, kansilahon na lang tong daan. Kay para solo na nimo ang imuhang yuta. Lain man siya og proseso kung pananglitan ang ato ang ibalhin ang titulo mismo, no? Kay kung katupang deed of sale, perma siya deed of sale, parehistro nimo titulo, ug sa tax declaration, imo na nga ang solo. Ikatulong pangutana, magkinahanglan bagyod ko sa presensya sa kanhin akong kaipon pag-process ani, or pwede ra nga ako lang, unsa may mahitabo aning yutaa kung dili siya mo atubang, makabaligya ba ko ani nga ako ra? Okay. Magkinahanglan ka sa presensya sa imuhang kaipon para maatubang and ma-sure pod ang katong inyong unang gipalitan nga i-cancela to ang deed of sale ug mamutugot siya nga mo-execute og bag-o nga imo na lang pangan. Kinahanglan gyud siya, no? Kay para marehistro didto. Dili pwede ikaw lang kay di man pud ta kasiguro nga basin pod mo katok po ning utok aning Henyang maghinakog pod kay magsagad sa buto pod ang kabagagnaong ba. Maski kibaw siyang imo, pero pagkangan nga naihangan dito, mangangkon pud siya dili iya, wa ta kabaw, sumbalikan niya hinuon ka, niya inon kang nagmaniobra, mag-falsify kag mga dokumento, makiha pa niya hinuon ka, dako na kayong problema. Now, makabaligya ba ka? Actually, yes, makabaligya ka, pero kung wa na nimo nabalhin nga imo ra, mahog nga ang imo harang mabaligya, ang imo rang parte. So kung gusto nimo nga mabaligya na nimong tibuok, para wa na lay samok niya, kwarta na lang baron yung paghahisgutan, tagaan baron nimo siya gamay ug unsa ba, no? Ug mangayo gid siya kay para wa na lang mo'y gubot, aw kamong duha mo'y mo pirma sa deed of absolute sale. Now, kapatog katapos ang pangutana, dako ko og kahiubos ni Henyang nga kanhi kong kaipon nga kami ang nagsabot apan sa lain siya nagpakasal. Pwede ba nako sumakihas si Henyang nga nulugib nako bisan dili nga nagluib nako bisin dili mi kasal. Sadly, Ramram, ang kaning wa mang di man gud ta pwede makakiha tungod kay na broken hearted ta. Kay sus Ram, kung pananglitan pwede ta mo kihag na broken hearted ta, nakapila na ko ni adtong korte ani. Pila na kabog laki ani pasakit nako, joke. Na sinaminaw to sila ron. Hi, shout out. Kanang tinuod bitaw wa manggod, no? So murag apil manggod na kay ang kaning pagbati nato sa usa ka tawo, ang ato ang feelings, atong paghigugma, di manggod na nato mapugos. Unya, di pod nato ma-blame si Henyang tungod kay nilayo man ka. Of course, I cannot also blame you kay nanimpad ka tungod man gyud pod sa imuhang tinguha o gusto nga mahatagan unta si Henyang og maayong kinabuhi o kaugmaon ng inyong pamilya, kaso lang usahay ba ang kaning mahimo tang lagyo maupod na'y usak kahigayon nga maila-ila nato ang ato ang kaugalingon ug maila-ila pod nato ang atong kapikas. And sadly, sad to say nga sa imuhang bahin Ramram, ang naila-ila nimo kang Henyang is that di day siya loyal, marupok di ay ni si Henyang ug dili di ay ni siya pwede nga malayo sa iyahang kapikas kay kanang dali rasag siya matintal ug lain, or ang ato pong na maka-realize pud ta nga basin dili gyud mo meant to be, no? And perhaps pila may edad ni Moram, I think total lucky man sad ka, no? The moment you will heal, you are only 28 years old, bata pa ka, lucky pagyud ka. And I am sure, no, nga somewhere along the way makakita pagyud ka og somebody mas better, no, mas loyal,
mas sincere ug mas lig-on ang iyang pagbati ug paghigugma nimo. Ako ayaw na lang nag-ikiya sa Hinyang, pasagdi na lang to siya, iintrigo na lang na siya ngadto sa iyahang naminyuan kay nahiluna naman to siya. Ikaw, it's time also nga mo move on ka. Asikasuha lang ng inyong yuta kay tinuod pinag-ipunan man na nimo, no, imo man na. And after that, go and find somebody pangitaas si Dawan, no? Ampuan tana, no? Mga suking tigpaminaw. Apilan tanig ampo si Ramram, nga unta si Ramram makakita na sa iyang Dawan, no? Apila pug ko ninyog ampo bi, nga nana pug ko'y Dawan. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, amping mo mga sukintig paminaw, o maayong adlaw. Mana so sa ka up. Ano pa da siyang suwatampo karon? Maukining sa kababay nga taga Kantigdas, Batuan, Bohol. Ang ato matatampo na dasangan nga ay. Unsanak, Junior, magminyo na ka. Uma? Uy, si kinsa man ko ni imong minyoan. Si Bienvenida pa? Ay, ginoo Oy. ko dong, 17 anyos ka pa lang. Mga bata pa kaayo mo Mao. para magmidyo. Mo gyud, mga bata pa kay mo eh. Sigurado na gyud ka na. Upa, ma? Sigurado na gid ko. Makigminyo na gid ko ni Bienvenida. And now, the end is near. Ay, Junior! I saw... Ni ara man din taon ka din, uy. Naunsa man din taon ka, uy. Bago pa kayo tang minyo, pero grabe naman akong kaugtas ni mo. Susay! Pura mag-asa ko ba? Naaram ko din eh. Ikaw ba? Ibaw ka ba hindi ko ganahan kapasok-pasok ko? Ha? Junior! Oh, kadiyot lang, nak. Hapitan ng imong gatas. Uy, Dong, ayaw lagi mo yung taon dihas may hagdan. Uy, kibahog ka. Ay, ginoo ko. Ayaw yung taon mo pagpabadlong. Kaya ako rangusay nag-atiman ninyo. Puro pagid mo mga lalaki. Upat nakabuk ang among anak ni Junior. Pero wala gyapon siya mausap. Kapuya, nag-antos biya ini, uy. Dili sa ko makaapas asa siya kay madapatan na sa dunya ko. Ang resulta, wala hinuyuli-uli si Junior. Ay, ginoo ko. Kung dili pala yun ako mahal si Junior, dili yun ko mag-antos o ingon ani, uy. Oh. Diyos ko. Nganon hindi ko amang kahako. Dili ka ha. Unsa? Mabdos ka? Oh, Junior. Unta magbago na ka dong, uy. Dili na yung taon ko makaatiman sa tong mga anak nga ako rang usa. Nagkinahanglan ka ayo minimo dong. Ilabi na ginang imong mga anak. Pagbago na in town, please. Ben. Day, Ben. Nay, utanon og prutas oh. Ikaw lay suroy na day ha? Ipamaligya na. Aron, naatay kapalit og pagkaon sa itong mga anak. Sige dong. Kuway problema. Salamat dong ha, kay nausab na gyud ka. Responsable na gyud ka ayo ka karon.
Babae na ang atong kamanghuran sa pagkakaroon, day. Maong gusto kita mong atimanon. Unsi sa pagkakaroon? Nga naman, naapa kay planong sundan si Inday? Uy! Tana, sundan na nato si Inday. Sami, nak. Ikaw lang unay bantay si mong mga manghod, ha? O ikaw, Inday, uban ni si mama ni mo. Manindas merkado, Asa man di ay ka? Mulakaw ka? Oo. Nagkasabot mi sa kong barkada na... Barkada na sad? Hoy, Junior! Napo na intawon ka buok ang atong anak. Barkada na gyapon imong gihuna-huna. Kanus apa man intawon ka makarealize, oy, Junior? Ako pa mo'y nagsakripisyo sa tanan. Maluoy sa din taon ka na ako, uy. Oh. Ben, pasilo ako. Sige lang. Magbag-on ako. Ug magpakaamahan ako. Congratulations, anak, Sambi. Salamat, ma. Ay, kadali ragis panahon. 17 pagod ko. Pagminyo na to, day. Unya ikaw ato. 15. Unya karon. Ang atong kinamagwangan. Naminyo na. Uy. Pila sa ko katuig gadaganto sa imong batasan, Junior. Kung dili pa kulig-on nga pagkaasawa ay na. Dugay ratang nagbuwag. Dili mo abot og ingon ani kadaghan ng atong anak. Day, hapit naman day ang atong golden anniversary, no? Mag-50 naman day katuig nga naminyo ta. Ay, oo. Ugwa lang damha. Murag kanusa lang tong naghisgot nga gikasal si Sammy, di ba? Nga napuo pa sila kabuok. Karon 12 na sila kabuok. Mao gyud. Maayo pag yung pagkabahin kay unom ka lalaki ug unom ka babae. Day. Salamat kayo sa pag-anto sa batan-on pa ko, ha? Banati ka, Junior. Og nisalig ko nimo nga mausab pa ka. Og wa gyud ko masayop. Salamat kay nausab ra gyud ka. Sa kadaghan na sa atong anak, hindi na ko makahuna-huna pa og laag-laag, right? Daggo na sila. Makamaunang mukasaba na ko kung magpabadlong pa ko nimo. Maog yun. Pero, unsa kahay plano nila inig anniversary nato, no? Mahinumdum ba ka sila? Surprise! Mga anak! Ni amutanan, nahinumdum mo sa among anniversary ni mama ninyo. Siyempre, boy. Kadaghan mo, Oo, yun. Kinumdum. Oo. Oo, nana. Nitukar na ang inyong team song, ma. Pa. Okay, wala ka na yun. At tumusto nga, pagbaile mo. Sige na, sayo mo. Day, can I have this done? Ay! Of course, my love. Pagkaswerte nato sa atong mga anak. Maugid dong. Wa lang damhan, no? Paspas kaayo ang panahon. Nakaagi na tagkasakit o kalipay. Og abi ni mo dong. Karon maoy usa sa pinakamalipayon na akong adlaw. Kontento na kaayo ko sa akong kinabuhi karon. Labaw pa ko, day. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior.
Oh, won't you please to me? Dali na dong. Kaon na din eh. Day. Oh. Dong, nga naman ka? Sakit man akong dughan, day. Unsa? Akong tawagan ang atong mga anak, ha? Ayaw na. Okay ra ko. Sigurado ka? Ay, Dong, undang na gid anang imong inom-inom, ha? Dili na baya kasama sa una nga ligon pa. Ginagmay naman lang ko ang akong imnon. Bisan pa. Tiguwang na ta, Junior. Mao gyud. Mga tiguwang na ta. Mao nga ikaw, ayaw na palabig kugi og paninda, ha? Kay, wa naman tay gibuhi. Dagko naman ang atong mga anak. Naa na sila mga trabaho. Nya ikaw, hanap-hanap na baya ng pananaw nimo. Huwa palibak o. Nanawag ang atong anak. Hello, Dong. Ma! Si Bro Sammy! Na-disgrasya! Oh, unsa? Ma, pasensya kayo mo, ha? Kamu na hinuin nag-atiman ako na. Bisag ako mo angin nga mag-atiman ninyo. Way problema, anak. Ginikanan gud minimo. Kinahanglan nga naami karong panahon na nga nagkinahanglan ka. Ilabi na karon nga baldado ka na. Salamat kay ma. Kaon og daghan, ha? Salamat pa. Dong! Uy, si mama nimo. Oh, day! Naon sama ka, ha? Mau pagani pagmata nimo? Dong, dili na ko makakita. Unsa? Og nagsuka pagyud ko gikan. Day, tana, ipa-check up na. Adto ta sa ospital. Sir Junior, dunay kidney failure ang imong asawa. Unsa? O, stage 4 na kini. Ginoo ko. Day, nganong ikaw may naingon adi. Ako man unta to mao'y dako kay sa na tong duha. Ako na lang unta mao'y naganto sa imong gibati karon. Dili ikaw. Sobra na ang imong pagsakripisyo namo kay imong pamilya, day. Dong, dawato na lang nato. Kung unsa may gihatag sa Ginoo. Panahon na para bumaos ko ni Buday. Ayaw ka balaga. Sukat karon. Naara ko sa imong kiliran. Salamat, Dong. Pagpaayo na, ha? Hapit na ang imong birthday. Happy birthday, Day. Si Tinta nagyad ka. Salamat, Dong. Salamat sa pag-atiman nako. Sud sa 54 ka tuig. Karon pagod ko nakapahos nimo. Walang damhano. Tagsarabayay mo abot og ingon ani kadugay. Ang uban dali rang magbuwag. O di ba, mutaliwan na.
Maong dako gyud kaayo kog pasalamat sa Ginoo nga niabot patag 54 ka tuig, Dong. Day. Pasaylo agad ko. Pasaylo ako sa tanang bati nga binuhatan ako sa batanon pata. Pasaylo asad ko, Dong, ha? Kung na ako'y pagkuwang sa akong pagkaasawa, Dong. Dong, kung mawa na gani ko aning kalibutan na, ayaw gyud pasagti si Sammy, ha? Nagkinahanglan kaayo siya nato. Day. Ako nang isaan nga, dili na ko pasagdan ang atong anak. Day, kumusta naman ang imong pamati? Dong, dinhi na lang siguro ko kutob. Muuna na lang ko nimog pahuway. Ben, kung muuna man gani kadako, ining kalibutan na. Magkita na gihapon ta sa ikaduhang kinabuhi. O salamat sa mga katuigan nga ikaw ang akong nakauban. Mawa man ka, Ben. Pero magpadayon gihapon kong maghandom sa atong mga kagahapon. Dong. Bien. Magkita rata pagbalik sa ikaduhang kinabuhi. Karon, mag 2 years nang patay si Mama Bien. Og 74 anyos na si Papa Junior. Og nagpabiling paghihapong naghandom si Papa sa ilang kagahapon ni Mama. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN.